Hi guys, this is me again. So, kang is galuto po kuan. So, galuto po dire o hinilisang baboy guys na. So, by the way guys is kanang i-share lang na ko ninyo kung napalit sa Lazada katong kay kanimo good guys is trending sa TikTok ba mga nagpabudo sa ko. So ato ning i-unbox karon kay awa among patanawon ko unsa ni kanindot. So, by the way guys is na unbox na din ni mama kay duha ni kabuking gipalit. So, ako ani sa iya sa tung laniya karon. So, mao ni akong napalit sa kuan guys Lazada. Kay sikat man guni sa TikTok karon kani dada. So Cloud Perfume. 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 Kani siya guys. Soft Cloud or Film. So, kung na kana sa pana, kung pamili mo ani nga perfume guys, so sikat niya siya sa TikTok. So, nita ka na nabudo lang nga perfume na perfume SB, Sweet Vanilla. So parang guys is ato ni suwayan ko unsa din nagkahamot siya kay makapa linlang doon ikaw. Mo na nga atong suwayan karon kay para makahibaw ta po unsa din nagkahamot sa baak ko ng manupa. So mo na dahil sa to ni siya abrihan karon kay tanawis. Wala pa magud ko karon ato sa ako ang ganon de. Nga ta simple ako. So nice kayo sila kanang kuan guys kanang packaging. So dili pa ni mao hang sila di sa tanang pinakabakti sa iyang perfume. So imo pananaon na si. Oh, di ba? Moran siya ka na sa little pa mo panit. So nakapuan pa na siya po na abihan na damaylis. Sa ito ni suwayan karon po kung saan ita nindot o mo. Ba, manit pa eh. Sa ito ni i-unbox. So, diara guys. Naku, nukid siya eh. Sapong pad. Sang pad. So, ang soda ni guys is 100 ml. So, di na pagtalugi, ani. Ito na suwayan taron guys ko. Saan ikaw mo? So, samot siya guys, masit kindig. Sa ito ni siya ang suwayan. Lubos-lubosin na natin. Mucho siya guys. As in. May candy. Sa mo to pain labin yung we have an ink. So dito kumahayan siya guys ka ng muta. So Cloud Perfume. Di ka hamayang digit kamahayan guys. Step po siya sang pad. So dagan siya de lugay siya mahulog. Sweet vanilla. So, maratong guys. Dahil, sa siya lang ko, narusan ni siya kahamot. Kay, karon pa man po ko kasuway o kuan na ni, palit. Nasuway rin po po kong hamot ba so, budget na masayot guys, sumot ni siya kayo. Makindi. So, marat na guys. Bye-bye.